Taga munisipyo din niya. Oh, hell no! Yan si Sir Alejandro Avenido. Rondo, ninangita ni mo. Ninangita ni mo. Ninangita. Oh no! Hi Sir. Okay, Ikaw si Sir Avenido Alejandro. Alejandro Avenido, sir? What? Taga munisipyo din, sir, sa Dimataling. Hindi totoo yan. Sa'yo nakakaroon dari, sir? Taga munisipyo, Opo, sa'yo nakadari karoon. Pastura Natividad Tubalon. Okay, namagay nakasumbong, sir. Taga pilingan ninyo dari ba? Ito ba? Dagang tao, mga face mask. Sorry nga. Ito. Kita. Wala yung mga face mask. Then, ikaw sir, ikaw mo yung nagpatapok ano nila karon? Nope! Siya yun. Ako gid nagpatapok ani sir kana na ang dala sa daw ng tauhan nagpasalamat ko sa Ginoo nga wa gid minaigos COVID. Wow naman! Lagi, Sa sir, Ilor ba? Opo, niya. Sa Ilor Nani ba? manggod. Actually, ang taga-munisipyo is concerned din sa to ang protocol Oo. karon. Salamat po Tingnan kay ani dili jud ni siya magsilbi nga magtapok ta nga walay safety protocols. Especially social distancing, sir. lagi. Ikaw gay manubag ani, sir. Mahalas sa buhay. Patawag man gud mi kinami nakasumbong nimo silingan gol. So, Wala dagway ni na-invite nimo. Paano masabi? Sa mga di ay. Birthday mo. invite ba na sila sir? Nami nakasumbong gol. Oh, di. Kita mo namang ina sir. Unahan lang gagana ko, sorry na lang yun. You serious? Balik ning COVID sa sunod tuig, Dili na lang ko na to ni. Dili na po na ako ni mo ni. Dinoon ba ya gid po sa mga protocol pero ada ko kayo. Ani magud sir. Kaya ning anime dari is pa adtuon ka sa munisipyo, pa-reporton lang ka. Opo, nabaksina na ka, wala pa. Nope! Kung nagpabaksin. Uy, Kaya naamay magbaksin diri yung tap. Kung nagpabaksin kay okay ra nimo karon nga karon ka schedule of vaccine. dili ko magpabaksin. Bahala ka sa buhay mo. Ano sir? Kay sumala sa interview. Ingon manggod ang usa ka nurse nga Kuan man gud sir, ani man gud dili man gud siya dili gud siya magsilbi sir nga. Kung interviewon mo nga wala ba ka mo'y sakit sa pagkabata na sinati. Oh. Kung sakit lang ma'am, na ako'y sakit. Kada tuig yun ni mo balik. Siya ayaw kay basig. Ingon po tong akong igagaw nga panpon. Ayaw kay basig. Naman pud may other option noon. Kung dili ka magpa-vaccine, swab test na lang. Hindi pwede yun. Pero nimo. Okay, Swab test. swab test. Wow! Lupan ko na. Nga panangit sa imong mga bisita at dito sa ano. Munisipyo, okay ra man sa nimo. Oh, Sige, alis sir. Ay, time sa ako sa mong invite. Mga sa puntas. Ay, bawal Ay, gud kan ni lang ko sir. nato ni kon. Dili mi pwede mo join food sir kay gisugo mo gumi sa munisipyo. Wala ta kabalo kung naay na positive dari. Paano masabi? Maamong sad ni sir. Kaya kaya always Pagkana ko nimo. Ikaw dugay-dugay manggig ka sa kaalam mo kay balo ning kalibutan na. Suluhin mo yan! Mailan po nimo na abay nagpositive Lagi sir. nagwaya. Para ano lang sir, para sure lang. Okay ra nimo kuyog lang sa padangid lang sa imong mga ano. Padangid lang sa imong mga bisita dari. Oh. Boyan ba mo kuyog ko nila? Nope! Wala mo yun sila sir. Ano ay mo yun? Kisa may mo yun dari. Okay. Ha? Iyahara bang ano? Sige sir, para mas safe lang po ta sir. Kaya balik ka man ta dayon, ikaw man. Okay? Alis sir. Magmas. Pagmas sir, pagmas.
Alay, sir. Ano na lang. Kani. Before ka mula ka, sir, ina lang sa imong mga bisita daan nga mag-face mask sila. Bola lang yan. Kaya kasi unya unik adto dito, niganhin na to balik na rin. Makitaan sila nga walay face mask. Alis, sir. Ay, ang asawa na. Sino niya? Sige po, sige po. Sige, ano na lang, ma'am. Okay naman ka mga anak. Okay, tibok. Ali, ma'am. Tibok pamilya na lang para ano. Opo. Tibok pamilya na lang. Man yung mga anak uban, ma'am. Sige, sir. Turao, wala nagmas. Di na ito nakuyugon. Wala prison noon na. Ano si ma'am? Ali na, ma'am. Ali, ma'am. Ali, sir. Kanang, ugnay mo lingkod. Pero alay, pagtunga, kailan na yung tagagawag mo rin. Daghang video aron. Kinahon sa Pero ni ma'am, manubag ito ni ma'am. Kaya kamo mong mo itagbalay. Oh, no! Okay ra ni mo, sir. Nope. Mabalik lang tayo, hindi ko man yung swap. Sige. Ali, sir. Dali, sir. Surprise! Surprise po! Dili dia ini. Happy birthday, sir! Happy birthday! Happy ka na lang! Mao na biya tong pinagtatauman ang kinakusgan. Sige, surprise delivery ko yung pala, sir. Ayan, it's a prank po, sir. It's a prank po. Kuhan yung mask. Wala, okay lang. Para makita yung kagwapo. Kagwapa. Surprise delivery for you, sir. And ma'am, happy birthday, sir. And then, napatay celebrate karon daw na 30th wedding anniversary. Palakpakan naman natin. Sir, kusay mo ang gibate. Kulbaan ka? Ulba oy. Kaya nga dyan ninyo, ma'am. Nga madalo na dyan ng munisipyo. Kanina ka wala. Si sir may wala. Ikaw? Kanina may wala. So, na-prank dyan ka, sir. Okay. Anyway, surprise delivery po yun. Okay na to, dali?
Alright, so may to ma'am and sir, and may to sub sa tawa na dari karon, no? So it's a prank, sir. Happy birthday. So sa ikaduhang higayon, wala ka ka-remember na ko, sir? Si ma'am, ka-remember ka na ko? Sa ikaduhang higayon, kami na sa, no? We are from Everything Surprises. Lalaw isa ka-special person na gusto kay greet today, sir, of happy birthday! Balakpakan naman natin! So sir, ingananin lang kanya ka-special, ingananin kanya ka-love na Santos, wala siya dari. Gusto lang niya ipabati sa imo ha, sa inyo ha, di ba? Kung sa mo niya ka-special, kung sa niyo ka-love, kung sa mo niya ka-palanga, okay? So nasa lang mga special gift na gusto ipabot sa inyo ha karon. Excited na ka, sir? Excited na ka? Ikaw ba? Okay. Since excited na ka, sir and ma'am, di ay, happy wedding anniversary din. Okay, so another occasion. Double occasion this time, okay? Okay, so syempre birthday ninyo today, nimo sir. Nga siya ipadala sa imuha na 1 dozen bouquet of roses. Happy birthday! Hello, katay audience. Syempre, anniversary ninyo ma'am. Nasa sa iya, sir. Yan, that's for you, ma'am. Alright, so happy birthday. Wala tayong audience lagi dari ay. Dari tamo kay para mausap. Okay, so happy na ka, sir? Ikaw, ma'am. Naanad na juga ni surprise, no? Si sir naman ko niya itong before, okay? So, syempre, birthday ni mo, sir, dili lang kay ka na nag-end pa ang surprise. Nasa sila yung mga special gift na gusto ipabot mo. Nasa sila yung t-shirt. Happy birthday, sir. Nindot siguro suoton para couple mo. Suota lang. Dili lang. Na lang sa, okay. Siyempre, kay birthday ni mo today, sir, dili lang kay kanawa special gift ang gusto ipabot sa mo, ha? Nasab sila ipadala sa mga sir na family fun. Jollibee Spaghetti papahaba daw ng buhay, sir. Happy birthday. Yan. Doon na siya kabuo. Alright, dali lang siguro. Siyempre, birthday ni mo today, sir. Dili lang kay kanan. Ako sila ipadala sa imo nga 3 pieces. Ugis, lechon manok. Happy birthday. Yan. Gutom na natin, sir. Siyempre, kay birthday ni mo today, sir. Datay mga pagkaon. Dili sa bawalan ako sila ipadala sa mga soft drink, sir. Pampahilis. Happy birthday. Alright. Dari na lang. Okay, so syempre na tayo occasion karon. Birthday ni mo every occasion, nagin ni Permin, dili mo wala, napasag pa rin mo red ribbon cake. Happy birthday! Dili lang kay ka na, sir, duha ni siya kabuok. Wow, paliw paggawat pa. Wow, happy anniversary sa inyo hapon. Sana all. Lagan dyan kayo, dali na lang sa. Bisot mo, bisot. Alright, so happy birthday, sir, and happy anniversary, ma'am. Sa inyo ang duha ni sir. 13th wedding anniversary, okay? Siyempre, nahatag lang mga surprise gift na gusto nila mabot sa inyo, sir. So, siyempre, dili mawala. Nasab sila yung special letter nga gipadala sa inyo. Karon, dili na ito may bawang kinsay gahatag galing ang surprise, okay? Excited na ka, ma'am. Gabala na ka na. Excited ka po. Dili na ito may bawang karon, ma'am and sir. So, kinsay gahatag galing ang surprise, okay? Sa tawang masahan ng letter. Dear Papa, happy 54th birthday to you, Papa. Life is precious gift, so live every day thankfully with hope, love, and faith. As you will know that any moment could bring your way. Bisan og wala kayo tay handa, but still thankful lang gihapon ka. Good health always and more birthdays to come. I love you, Papa.
Salamat kayo pa sa tanan imong kaayo bisan tuod na daghang pagsulay na hitabo sa ato ang pamilya. Na gihapon ka nagsuporta kanamo ug nagbag-o ka sa tanan nimong binuhatan sa una. Karon among nabati ang kalipay ug kalinaw sa atong pamilya. Sa unang panahon wala na ako na-appreciate or na-feel. Bitaw pa wala ko kaingon nimo og I love you. Kay mahadlok ko musulti kay bisan manghagis ka. Ha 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 ha. Bitaw ba ayaw hilak. Papa ha kay first time jud nimo ning birthday surprise sukad-sukad. Karon pa ni nahitabo nanagko nami nakabaton nami og maayong panghuna-una. Dili na jud ko maulaw. Muingon og I love you sa imuha. Bitaw papa padayon sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw tutok sa tao na makadaot sa imuha. Dito pagtutok sa makaayo sa imong kinabuhi. Salamat sa pagatiman sa akong anak. Pila ka tuig wala jud nimo pasagkae. Hilabi na kay mama. To my beloved sisters and brothers, I love you all. Dili na lang nako isa-isahon ha. Kabalo na mo unsa tamo ka love ni mama, ni manang and beloved Bukong. Amping diha. And to beloved Ate Jonah Kabasag, thank you very much. No more MMK na te, kabalo na ko kay dali rako mo hila. You were the only one who guides me and told me that I can achieve anything only by hard work. You helped make me who I am. You are my role model, my superhero. You were always there by my side in my hard times. I may not find the nicest person in the world who is as good as you are with people. As your daughter, there was not a single day that you forgot to make me feel like I am princess. You are such a polite person that I envy you sometimes. I love you so much, Papa and Mama. Once again, happy birthday and enjoy your day from your lovely daughter na si Ma'am Flor Avenido ng United Arab Emirates na sa Dubai. So palakpakan naman natin si Sir. So kami lang sa Darino. Busy sila pangaon. Okay? Di ba kita? Ayan. Busy sila. Okay, gibang ko itong mga visitor. So okay rin niya sir. Kita lang. Padayon lang taha. Opo. Okay, so siyempre sir and ma'am, ang nagpadala na yan ng surprise is ang mga yung anak na si Ma'am Flor. So special dyan kayo mo saya sir, balangga dyan kayo mo niya. Dili lang kayo ka nga letter na pa siya isa ka letter para sa inyong anniversary daw ni. Okay? Gara. To my... Hello. Check. To my mama and papa, happy 13th years anniversary of being together and forever. Thank you so much sa unending love and care ninyo bisan mga dabko na minaamo kanunay nagasuporta sa mua through our ups and downs. Thank you nga nalipay mo sa among simple surprise celebration in your wedding anniversary. Kamu ang ehemplo Kanaay forever, you are the treasures. Dako among kalipay, nga managsuon, nga kamo ang among nahimong mga ginikanan, bisan pobrita, ihatagan mi ninyo buong nga pamilya, nga naa ang pagminahalay, pagsinagtanay o pagtinabangay. Way sapi o bahandi ngay kabukti ninyong duha. Kay kamo mismo mo ay among bahandi ning kinabuhia.
Sa dailang sa kuha talagsar ako mag-MMK daring dapita. O tigsa na all na lang ko ani sa mga naay forever. maayo lang gyud ko mo plano. Unsaon ako pag-surprise ninyo bisan gamay. You two are a living example of how a couple can be committed to their love and nurture a family's growth year after year. Another year to create precious memories together. Another year to discover new things to enjoy about each other. Another year to strengthen a marriage that defines forever. Most people find it hard to believe in forever, but seeing the never-ending love between both of you makes me believe in forever. Despite all the years, the trying times that you have both been through, yet your marriage remains strong and steadfast. I love you, Mama and Papa. Happy 13th wedding anniversary. Ayan. So, inana lang din mo ka-special sa inyo ang mga anak, ma'am. Sa imong anak, ma'am and sir, no? Wala gyud sila kalimot sa inyo, ha? Sa imong birthday o sa wedding anniversary ninyo. 13 na dyan mo katuig, sir and ma'am, nga nag-uban, no? Nga magmalipayon. Okay, so kabalo na magkita sa gihatag ani mama and sir. Okay ra mga yung kuon sa inyo ikasulti sa ilang gihatag nga surprise today sa iyang gihatag sa inyo hang sa mga birthday sir sa inyo hang wedding anniversary. Sir, dali lang. Ikaw lang sa sir kay ka may birthday celebrant, okay? Para sa imong anak sir, dali lang. Hello. Ako pong ipasalamatan ng Ginoo nga nakaangkon ko anak nga buotan bisan sa luyo sa akong pagkamasalaypon kaniadto sa dihang gagmay pa sila. So wala po sila'y honong sa pagpangayo diya sa Ginoo nga mabag-o ilang amahan. So nakita gid nila nga maayo gid kayo ang Dios. Kay ang Dios, ang Ginoo wala nagkinahanglan ug maayong hunahuna. Kay aron siya madayag sa daghang mga tao kundi iyang gipangita ang katotoang mga tao madili tarong ug hunahuna ug aron makita sa daghang dili wala mo tuong Dios no damhanan siya. So mga kaigsuunan kung mga silingan dili na ta maglangan-langan sa pagpalangalagad sa atong buhi nga Dios niining panahon na. Kaya nakita gid nato nga giun sa tapagpangga sa Ginoo. Nakita gid nato giun sa tapagpanalipod sa Dios. Nakita gid nato kung nakita gid ninyo kung unsa ko kaniadto. Salamat sa Ginoo nga ang kasing-kasing ni Flora nga tuwa karon sa gawas sa Lubay. Nagpasalamat gid kog dako sa Dios nga wala gid siya mo kanang gingon nga mo surrender ba. Salamat kaayo nga giharian siya kasing-kasing nga mahinadlukon sa Ginoo. Salamatan ako siya nga bisan sa iyang pagpanarbaho dito. Salamat gid kay sa Ginoo nga nakakaplag po siya amo ba nga labaw po sa iyang papa o mama mo mahal niya. So siya ako yung ipasalamatan ng Ginoo ni ana kay kasagaran sa iyang kasagaran bitaw sa nagikan ay moadto gawas akong nabatian ba nga luoy kaya lang kinabuhi gyabong amungan anto nag-uli na lang itabangan sa atong presidente. So I believe nga ang Ginoo gyud ni Flora siyang kinabuhi kanunay ba nga naman ng mga yawa pero ang Ginoo kanunay ba nga
proteksyon, nag-abog sa tanang elemento nga butong ta nga mo inject siyang mga pangunaw na bisan pa sa mga sa distansya siyang bana o pamilya. So salamat kayo nga nahinumduman jud niya nga naa pami diri ay papa o mama o diya pong nahinumduman nga ika-54 nako katuig nga na nagtindog ning ibabaw sa yuta. Ika-54 nako katuig. Salamat nga nasurvive nako ang tanang mga pagsulay, ang tanang mga nakita nako o naagian nako, malatian man o disgrasya naagian o nasinati na nako. So akong gipasalamatan ang Ginoo niya na. Tinuod yun, matud pa ni Pastora Natividad Cabaluna, kung no prayer, no power, ang pag-ampo sa taong matarong, hadakog kahimuan, dakog kahulugan, dakog gahog. So salamat kayo. So nakurat pag ko sir kay abigig tinuod sir, nasupak yun na mo ang protocol nga wala yun may nagbas kay mingon manggod pod nga dili pod makita ang atong pagkagawa po o atong sampungan ang atong baba. So unsaon na ba pag-shout, pagsinggit sa kalipay di as Ginoo nga murag masampungan manggod. So gitang-tangan na mo ang among pismas. Salamat pud kayo nga nahuman naabot mo niya kuyawan yung sir, wala mang kunaanan niyo niya. So salamat kayo. Labi na gid sa kuang pinanggang asawa, wala gid siya mo make up sa akong pagkabuloy agon kaniadto. So salamat kayo day sa kanunay nimong pagmahal o pagtagad. Salamat po kayo. Love ka sa mga bana. Forever yun. Dili na ko makakitag laing asawa sama nimo. So, kung dili pa kinitinood ay dili gid unta ka nako sultihan, labaw ni ini, luyo ni ini, dili gid unta po ka nako pakaslan. So salamat diha sa luyo sa atong pagpakasal, nakita nimo ang buhing sakhi ang atong mga anak. Salamat mga anak sa inyong pagduyog sa andang matauhan sa inyong amahan nga mga ika-54 katuig. Hangyuan ninyo ang Ginoo. Ako bitaw ining abot na sa adlaw ninyong natawhan. Hangyuon man ako ang Ginoo. Maginangyo ay lang ta para nimo o para nako. Daghang tang mo deliver sa mga pagpasalamat sa tanang kasinatian pud o sa tanang mga gilatas nato. O, salamat kayo mga anak. Nagaingon kumanog. Mura kong nagdamgo ba kagapong adlaw ha. Samtang naglandami dito sa buntod among bukiran birthday ko no. Unya wa gid may bisag piso sir, unsaon man ani mahimo ba ni. Hallelujah ko. Lord, ayaw ko pagkaulawis daghan nimong katawhan Ginoo. Imo naman ka kung pinanggang anak Ginoo. Tabangi ko Ginoo nga dili ko maulawan tuod man sir. Akong mga silingan wala mi kwarta, wa pa pud mi bayri sa mong kupras kay karon pa lagi itong hapon-hapon kay deliver pagpagadian o sa papud ming makasapi. Tuon man sir, nipahula mi sa mong silingan o kwarta aron mo nang nakapalit-palit pud mi og ay handa karon. So salamat sa pagkamaayos Ginoo. Salamat pud sa walin pastora nga magapasalamat yun ang matag-usa nato kakinabuhi dili raman ako ray gisultihan nato magpasalamat kamo sa matag tuig sa inyong kinabuhi. Sugog yun si Ginoo magpagpasalamat. Labi na yun, sugog yun si Ginoo nga mahalon ang atong asawa. Labi na yun sa kong asawa. Kay siya gini kagwanta na ako. Wag gani kagwanta kung inahaning palayo gini kung inahan. Siya gini kagwanta. Ning unong po na ko. So labaw sa tanan mga silingan sama na kong kaedad, sultihan ko kamo sa dagko na kong kasinatian. Ang ayan yun panggaog bahalo ng atong asawa kay ang iyang kalidad, ang iyang katakos, ang iyang tanan labaw pa siya sa atong inahan.
kay moingon tayo, ma, hiluta raguning dapit sa akong lubot. Dili gid na mo hilot atong mama, pero atong asawa hiluta dahi kini akong lubot. Bisan pag tumoy pa sa lubot diluton. O takos yung mahalon ang asawa, respetuhan ang asawa. O salamat kayo kay nakinabuhi nako na sa dihang nakaila ko ug unsa ang Dios sa among pagpuyo. So daghang kayong salamat sa surprise sa akong anak nga kung wala pa ang Dios wa pa pudang Ginoo nang namuhat siyang kasing-kasing naghatag og kaluoy sa iyang ginikanan. So salamat kayo nga kung mabilin lang ta magbasa og Biblia mahibalan din nato og unsa kay katong bataa tuwa namang gito sa lubay ingon siya kung wala pa silang papa o mama wala unta pod may matao. So salamat sa Ginoo nga nagbasa gyud ang akong anak kanana ang balaang pulong. So abi ninyo sir sa una sa wala pa gid kagikan ako ang anak maibog ko ako ang among mga silingan magsakay og bike panulon mis ka ibog. So salamat pud guys Ginoo nga ang akong anak nga si Flora mao di ay sandayog sa panalangin para diri aron mi makaangkon aning balaya aron mi makakaangkon og duha ka buk motor isa ka buk saryot ug makaangkon pit mi tinuod nga mga pagsimba. Dili maila ang tinuod nga pagsimba kung wala kay kwarta sir. Kinahanglan yun nga naa di tay kwarta kaya ang Dios mangayog ebidensya. Likod-lingkod lang kang ising-isi dito nya di ka mo plite. Hallelujah. Hindi mong halad matag-usa mag-aanda mong halad sa tibok semana. Muna nga uban dili man mo halad adto mas tindahan mo halad wala ka simba. So salamat na nabag-o gyud ang ako sa labutan. Ingon na ana ang ako ang kinabuhi ron. So dak akong pasalamatan ang Ginoo sa akong pamilya. Tinuod tong akong giingon akong anak kung dili mo simba sa Ginoo dili mo tagad sa Ginoo dili nako tagaan og bugas dili pud nako paminyon kay atuon akong babae ayaw sugot anak day kay hubog-hubugan ka lang anak dili gid siya mao nang akong anak kung buutan na guys. Salamat kayo nga nadalara di ay ang Ginoo o hatag rodig mga pamaagi ngadto sa iyang amahan aron madala sa simbahan ang iyang mga anak. Ako abya po ning ako abya po problema kung na akong anak na nanulis na nangawat na problema ako kay kaulo. So salamat kayo sa inyong paghatag ni Flora og dako kayong pagtagad o dako kayong kahigayunan. So ang Ginoo na lang sir mga ma'am mga balos nining tanan. Amen. Palakpakan naman natin si Sir. Okay, so daghang kay salamat sa imuhang mga words of wisdom sir. Grabe, taas kayo jug mensahe si sir no response sa mga sender wherein kami is sakto dito magingon sir ng ang pag-ampo may gahom. So the more we pray, the more things to be happen, no? So lamay jud kayo nga always kanunay kita mag-pray. So salamat kay sir sa imuhang mga manindot nga words of wisdom nga mga po'y makahatag o lesson sa mga viewers na mo and then sa imong mga anak o sa mga taong anadari karon. Okay? So bisan pa man sa mga kasinatian is nakukog kayo na siya o bahin nga para ma-learn po ang ubang tao. Okay, so daghang kayong salamat sir. So karon si ma birthday man sa imong husband ma'am dahil nag-celebrate with mo og wedding anniversary. Okay na ba ang mga maghatag ka o unsay birthday wish nimo sa imong husband? Unsay makasulti din? Sa to ang ano po? Sa to pong ano ma'am, sender ma'am na imong anak mga may naghatag. Nagpulong ano padayon. Sige. Ako ana ning kusina. Akong wish nimo do nga magpadayon pagbinuutan sa pagpangalagad. Kay ang pagsulay nato sa una dili gyud basta-basta. Dili gyud hapsay kung wala ang Ginoo. Naa gyud ang Ginoo. Well, Flo, salamat kayo sa imuang
supporter sa amuang pamilya atong pamilya dire. Maghihatagon kay kanako wala gyud nimo basag dahi. Thank you kayo Lord. Lo. Buutan kayo ka nakong pagkaanak buhi. Mao kina nga akong ka istorya to. Ako na lang mubuon kay taas kay paganiya sir. Sige, palakpakan naman. Alright, sila kayong salamat, ma'am. Sir, i-kiss po si ma'am. Anniversary ba ninyo ron? Wow! Gikilig lagi ka, ma'am. Gikilig ba gihapon? Maraming gihapon mga teens, mga teenager. Ay, wait lang, ma'am. Bisa ng cake, ma'am. Grabe dyan ka nag-struggle. Okay, so syempre, no, birthday ni mo and anniversary. Ay, mo bang anak? Ang anak ni mo? Kasi ngalan? Alin na mo kay ngayon man yung birthday wishes sa iyo kasulti sa inyo ang papa, okay? Sige na po! Kasi mo start. Anak rin? Masamong? Sige sir. Masamong man kinakusgang masamong. Dali po. Sir, birthday sa imo ang papa unsa man imuhang birthday wish para sa birthday then anniversary sab nila karon unsa man imuhang ano sa ilang. No. Usa akong pasalamatan ng Ginoo. No. Usa akong pasalamatan ng Ginoo nga ang Ginoo man naghatag og giya sa tanan. Pasalamatan ako ang tanan ng Ginoo naghatag. Sa papa ug sa mama nga nagwayan pagtaas ng ginabuhi ug mga suwagon. Ang salamat Lord sa imong pagkamaayo. Hatagan mo minimo kabaghuan. Salamatan ka nga. Salamat ko kayo Ginoo. Ibang buutan. Sa pud ako kong salamatan ang asawa. Sa abroad. Salamat kay Ginoo nga. Ikaw Ginoo nagagisa. Tagaan nimo siya Ginoo nga Diyos nun nga amo. Salamat istanan Ginoo. Ako Ginoo ang katugyaw daghang mga pagsalamat ya kanimo. Kaya wala kami mahimo Ginoo kung wala ikaw. Salamat Ginoo sa mga ideya. Ginoo. Ang pasalamat ya kanimo. Kami Ginoo nagpasalamat. Kaya wala kami mahimo. Kaya ikaw man Ginoo ang tilugdan sa tanang mga butang. Ning kalibutan na. Mga ako Ginoo nagatugyan ng mga pagpasalamat kanimo. Kaya ikaw lamang Ginoo among dalangpanan sa tanan namong mga panginanglanon, ang panginabuhi. Ang itugyan lang diha kanimo Ginoo ang mga pagpasidungog, mga pagpasalamat. Pinaglamang sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Palakpakan naman natin. Alright, sila kayong salamat sir ha. Sa imuhang nindot kayong pagpasalamat diha sa tumboy nga Dios. Ug birthday wish po sa imong papa. Naman, sige na po. Sige nga. Sige, alin ka. Para makita ni Manang. Sige na po. Sige na po. Kaya para makakaon na po silang sir o ma'am. Celebrant. Alin ka. Ano po, mas? Alin ka. Okay gang, so sa man yung birthday wish para sa papa din. Nag-celebrate sila sa ilahang wedding anniversary yun sa mga nakasulti sa ilahang. Sa imong sister pod nga nagpadala ni mong ate. Maingod to sa tanan ang akong ika-wish ni Papa sa birthday niya karon. More birthday to come your life. O daghan pang tuig na mag-uban ta. Salamat sa Salamat sa pagbatlong sa mga butang nga dili na mo
Buyuron. Sa dili maayo, imo jud ming gipadlong. Salamat kaayo sa tanan. Thankful mi nga nakaamahan mi nga buutan. Thankful pud mi nga nakainahan pud mi nga buutan. Mapa more pa nga anniversary. Mag-uban ta all family. Thank you and God bless. Kiss mo si mama. Si papa. Sige na. Kiss mo si mother, si papa. Ayan, palakpakan naman natin. Wala kami kiss. Bingaw na kami dari ay. Kisa pa man. Sige na po. Nananagan. Kani, si ma'am. Inday. Kisa pa man. Okay, wala na? Okay, wala na. Mo-proceed na sa another set of program. Okay? So, unang-una sa lahat, daghang kayong salamat sa tanan naghatag og birthday wishes. Busy man sila. So, sige, kita-kita lang sa dere. Okay, so namin i-prepare nga song, sir and ma'am. Okay na, mag-dance na sweet since birthday ni sir, then nag-celebrate po sa inyong wedding anniversary, alright? Okay, so, tidog lang sa ma'am, sir. Naming song mag-prepare. Sige, harunahan ka na mo, ma'am, sir. Dito po, dito. Sige pa. Dito sa upa. Kina? Ito mo magpakaan. Kami na. Sweet sir, ma'am. Sa ako pala nga bago kami ibinago. Sige na ma'am, ay ikaw lang. Ano lang. Tama na, oy. Okay na sir. Ayan. So thank you so much. Palakpakan naman natin. Yay! Alright, so happy birthday and happy anniversary, sir. Happy naman, sir, ma'am. Kiwahan si ma'am at si sir mag-sweet dance. Maulaw sila. So, gistop na lang natin, no? So, ayan. This time natin cake. Sa doble ng cake, then kantahan ka na mag-happy birthday, sir. Okay? Dari monta. Kami-camera man, dari. Alright, so natin cake. Ano ka muna sa to ang cake? Happy 13th wedding anniversary, Mama and Papa, from your daughter. Palakpakan naman natin. Okay, sa isa ka cake, ayan pa. Happy 54th birthday, Papa, from your daughter. Palakpakan natin ulit. Okay, ready? Kanta natin happy birthday. Ready? Papa! Hello, sige. Ready? Kanta! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
to you. Alright, happy birthday, sir. Ayan, so happy birthday, sir. Happy na ka, sir. Karoon nang sa mga birthday wish para sa iyong birthday today. Happy birthday to you. Akong mga paghangyo diya sa Ginoo nga iya lang yung ko kanunay hawiran kay kung ako ang manghawid niya 100% makabuhi yun ko kay taor man ko. So adlaw gabi ang akong mga pag-ampo, Lord hawiri yun ko aron matod pa magpabilin kong buutan diyang nimo. Kaya ang tanang tao na himo siyang buang, na himo kung hangal-hangal kaniyan to, dili na ko tuyo, mahayan ako ang tanan. Kaya kung balikon ako to, bisang pagbayrag isang kamilyon, di na ko iyug ko mo, balik iniadtong plastara. So salamat kayo kay naay Diyos, nagpakamatay dito sa krus sa Karbaryo, aron mawagtang tanan na kong kalapasan. So salamat kayo nga, ako lang yung pangayoon, nga yaming dalhon, sa maanindot kaayo nga mga pagtulunan. Kulang pa ako hangyoon ng Ginoo, naghangyo ko sa Ginoo nga kulang pa kining kahibalo nga ania kanamo. So salamat Ginoo nga dili gyud ka mapulan sa pagtudlo o pagpadlong namo. So akong pangayoon nato mga anak, bisan pa ni inyong manang ato sa lubay nga yampo nato sa Ginoo atong hangyoon ang Ginoo adlaw gabi nga padayon ang Dios magaproteksyon niya, padayon ang Dios magamahal niya, padayon ang Dios magasupply niya og kalipay kay gool baya aning mahilimulag sa iyang pamilya o bana o anak goal kaya pero kung aduna kay ligkon nga hinagiban mao ang kalipay sa Dios, mabuntog nato ang tanan. So salamat kayo nga pila naka bulan akong na kuan na matikdan pagsugod lang namo pagampo tibok pamilya din nga nabilin iyang gibilin aron siya manimpalat sa laing lugar. Ako ang among nakuan nga ingon nga managtiayon among na kuan ba nga kanunay na siyang malipayon, kanunay na siyang na magkatawa din na siya magkwenta nga laba atong sa una nga bago pa siya wala pa may nag-aampo niya masuko-suko siya among patawagon masuko kay kalas kunoglod pero karon haleluya. Salamat kayo sa Ginoo, malipayo na gyud siya halos kada adlaw makigsulti na namo dinhi siya mga kaliwat, iyang mga parinti kay gitudloan man po siya ang apuhan ng pastura nga kung ikaw magdinalo, ikaw pagadaluan sa bulahan ang nagahatag ka sa nagagadawat. So ang gingon god bulahan katong tao nga magapainom bisan lamang sa isa ka basong ng tubig kay dili pakapsan o palos. So wala yun, salamat yun guys Ginoo. Yang anak atong dito sa kiing bungga po to, yung nani po to, pero ako karon mas bungga gini kay duha malang yapon birthday na ko ug amo ang anniversary sa among kasal. So akong gipasalamatan ang Ginoo kini ragi asawa nga garantisado gyud ba bisag dasmagan sa makusog ng mga pagsulay sa kinabuhi di gid magpalupig, di gid magpadaog, isog yun kay kung magpadaog ka sunod-sunuron kag problema. Salamat kayo day isog yun ta isog yun ta nga magbinati ay. So salamat kayo palungoran na to niya itong Blow the candle, sir. Tayop. Ikaw, ma'am. Tayop, ma'am. Yay! Tama dito, sir. Naupos gid ang kandila, no? Happy birthday once again. Alright, ito natin sa kahigayon.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday once again, sir. Sa nasayad ko, grabe kalipay ang mukhang celebration karon sa inyo ni ma'am sa wedding anniversary din. Happy 13th wedding anniversary. And then sa mga client kasi ma'am Flor, nga nasa Dubai, thank you so much ma'am for choosing and trusting everything surprises twice. Talagang kay salamat ma'am sa ikaduhang gayon. Yan, salig jud ka sa mua. O nahimo gud something nga posible na pod sa imong papa, no? So malipayon sa mi ma'am and sir nga nagsaulog sa inyo karong wedding anniversary o birthday ni sir. Ang amo lang is more birthdays pa to celebrate para sa imo sir. Dalaygon kayo ang Dios. Pila nimo katuig karon sir? 4. Dalaygon kayo Ginoo sa ika 54 nimo katuig o ika 13 ninyo katuig pag celebrate sa inyong wedding anniversary. Pag nasayad ka sir nga dili lang kay kaning birthday celebration na celebrate kundi gaghan pa gyud nga katuigan ang ihatag sa Ginoo sa inyo ang kinabuhi. Especially nga mag-uban mo ni ma'am nga magpuyo ka lang magpuyo lang mo nga magbalinawon magbalipayon uban ang gugma ug ang Ginoo sa ato ang pagtagsa kinabuhi. So once again, God bless sa inyo ang gamaman sir. For blessings to your family and then good health. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman. Okay, so okay lang ma'am sir. Bye-bye din flying kiss sa camera. Bye-bye po. Flying kiss sir. Flying kiss. Sir. Ma'am, flying kiss ma'am. Happy birthday to you. Alright. Okay, sige. Bye-bye lang po please. Bye-bye. Bye-bye. Dali. Wait lang. Picture lang sa tama.